Hi. Hi. Hello. May hapon mga brad, mga kaigsunan. Nawa na kibaw no na kuy o tanawa. Nakoy mga kuy diri sa balay o mao ni usa sa akong hilig. Kasi nang uban nagtuo nga sige ra kog basag Bible ampo wali po sa Facebook, vlog kani mga igsoon mao ni akong among stress reliever sa akong asawa nag-video ug akong anak. Mao ni akong stress reliever. So karon hapon na mga igsoon maglawog na ko. Maglawog na ko. Hi, HK. Hi, Itzy. Okay, say hi. Dara ako ng lawgan dali lang. Mao ni akong lawg kuiking tawag ani para sa koy oh. Oh yan. Ini kaon mo kaon. Oh. Ipokus nila pinindot kayo. Oh. Yeah, come on, let's eat. Naray ko dako kay nga kuan. Ipokus nila kaning na janitor fish o tanawa mga pila ka inches nila. Dako na kayo da janitor fish. Nung akong buhaya, singginahan mo palit. Ano, 10 inches na? Ha? 10 naman siguro na siya. 10, 11. Nana no, dagpo nito tayo. Okay. Dagpo ko yung mga gagmay ko diri. Butterfly. Butterfly koi and napoy nakoy This bagong is my ganahan. favorite. Kani love. Large Namo ni akong scale. bagong ganahan o kani lagi focus love. Kung bagong ganahan ay dala o kaning black. Talagsaon ra kay ni. Kani o. Yeah, this one. My new favorite koi. Okay. Oh, mga unggoy. Okay, mana? Nahuman na. Hello, nahuman na akong paglawag. Mana? Hello, nahuman na akong paglawag. Oh, mura na akong lawag ko. Mura man kag naugkoy. Okay. Pak. Chris Kabu. Sige, bye-bye. Bye-bye, mana. Bye.